Daghang mga Kristohanon nga nangutana, aduna ba daw pagminyuay sa langit? Mao kini ang ato ang topic karon. By the way, ako di si Pastor Omar. Matag simana nag-upload ako mga video explanation sa mga pangutana nga sagad ipangutana sa mga Kristohanon. So kung ikaw adunay mga pangutana o kalibog, susiha lang ang mga video ani nga channel. Ug kung bag-o pa kanini nga channel, ayaw kalimti pag-click ang subscribe button ug ang notification bell para ma-notify ka sa mga sunod akong mga video upload. Tara, tubagon na nato kini maong pangutana. Kani nga pangutana mao kini sagad gi pangutana sa kadaghanan sa mga Kristohanon. Apan atong pasultion ang Biblia mo'y ato ang patubagon niining maong pangutana. Gisultihan kita sa Biblia nga sa pagkabanhaw ang mga tao dili na magminyuay ni igahatag sa kaminyuon. Mahimo na silang sama sa mga anghel sa langit. Sumala sa Matthew chapter 22 verse 30. Kay kun banhawon na ang mga patay, may sama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminyuay ang mga lalaki ug babayi. Sumao kini ang gibungat ni Hesus agig tubag sa mga nangutana niya nga mga Sadusiyo. Sumala sa Matthew chapter 22 verse 23-28. Adunay mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus ug nangutana niini. Tungod kay aduna sila namatikdan nga adunay usa ka babayi nga daghan kayo og nagpuli-puli kayo og bana, nagpuli-puli og mga lalaki. So nangutana sila nga kang kinsa man unya ay makadayon kung dito na unya siya sa langit. So tataw kayo nga walay kaminyoon dito sa langit, sumala ining gitubag ni Hesus sa mga Sadusiyo. Apan wala nagbasabot nga ang bana ug ang asawa dili magkailhanay dito sa langit. Wala usab kini nagpasabot nga ang bana ug ang asawa wala nay suod nga kalambigitan dito sa langit. Wala nay kaminyoon sa langit tungod sa yanong hinungdan nga wala na kini kinahanglan pa. Kaysa dihang gitukod sa Dios ang kaminyoon dinis kalibutan, iya kining gihimo aron masangkapan ang mga panghinahanglanon. Una, iya magunakita nga si Adan nagkinahanglan og kauban. Busa mingon ang Ginoong Dios, dili maayo alang sa usa ka tawo nga mag-inusara. Maglalang ako og usa ka binuhat nga angay alang kaniya. Matud pa sa Genesis chapter 2 verse 18. So si Eva mo'y kasulbaran sa suliran sa pag-inusara ni Adan. Apan sa langit wala may pag-inusara didto. Tungod kay alirungan man kita sa mga panon sa mga magtutuo o sa mga panon sa anghel. Sumala sa Revelation chapter 7 verse 9. So wala na kinahanglan na ang kaminyoon dito kay wala na may pag-inusara. Ikaduha, gigama sa Dios ang kaminyoon dinis kalibutan. Isip pamaagi sa pagpasanay ug paglukop sa kalibutan ug mga tao. Apan ang langit dili malukop, pinaagi sa pagpasanay. Kay kadtong malangit, kadtong makaadto didto langit, makaabot ang mga tao didto pinaagi sa pagtuo ug pagdawat nila kang Ginoong Hesukristo samtang naapa din sila sa kalibutan. So, dili pagalalangon ang mga tao dito pinaagi sa pagminyuay o pagpasanay. Busa, wala na tumong o wala na kinahanglana pa ang kaminyoon dito sa langit. Sanglit, wala may pagpasanay dito o pag-inusara. Mao ni ang ato ang tubag sa maong pangutana igsuon nga dito sa langit wala na gyud ay pagminyuay. Mao kini ang gisulti ni Ginoong Hesukristo. So, mawalang kini ang ato ang tubag. Salamat sa inyong pagpamati.